Umatag kag motor nganong kani pa man. Kamu po nako katasan ning motor? Dili ka ganan sa akong gihatag. Ay, Nag-effort pa baya ko kuan. Gipaban-uban pa po na ako kumangod para ihatod lang ni. Kuha na lang ni di man mo dawat niyo. Nagilom diha. Ipabalik mo pa. Man ka ni si Jimmy, uy. Ang motor nga akong gi-order ba para kang ron-ron kay adto na ko ina ron-ron-ron. Ganada ka si Ron-ron og CRF. Ay, bahalag di siya ganahan ay basta akong kasing-kasing pure jud para niya. Tugaya pud aning Jimmy, ay kabalang mo adto na ako didto kay para basig nari na ko tong absence Ron-ron basig na mulakaw to. Gaya din Jimmy, uy. 5 minutes later. Mana ning gi-order na ko sa kumpanya Jimmy? Oh, mama na gihatag sa kumpanya sa kuha. Uban ni sa kuya ron-ron bi kay di ko kabalang mo drive. Oh, sige tara. Asa dapitan nila? Di man sa opos oh. Saan ni motor tay? Ay ihatag na ko kang ron-ron kay nanguyab ko niya. Yahayang ron-ron no nga. Ako manghud nimo, ako nimo tagay. May pimong kuan. Ay hatod tali dito. Buhon na ka. Dili na ha? Oh, diri ah. Naka sa diri ron. Ayo! Ayo! Ay tao lagi diri tay. Na may tao diri. Ayo! Ay! Kon? Buntag kon. Kisa ka ba? Manghod na ko kon. Ibato na ko sa motor ba kay di ko kabalo mo drive. Kisa din yung motor? Karon-ron tulon niya kung saan niya ba nga ihatagan ako siya og motor. Karon-ron eh. Oh, karon-ron kon. Nangihi ko sa ron-ron naslo yung ako sang atoon ha? Sige kon. Ay, ang atoon ako. Oh. Yaya ni mo, uy. Ano di? As Nicole diha ba? Dalang kag motor tinuod yun dahito yung ingon sa imo ha. Nang saan ko man aron? Ngita ka agad kag motor no, gidalaan ka. Ulo mo mapudahan na pa oy. Susay, ayaya ni mo dawata na. Kung di ka ganahan, akuan na. Ay ayaw pud oy. Ha? Tanawa dito, perting din daw ta si RF. Sirep? Hmm. Nakaminos man tingalis ni Kol sa kuha. Nagamay na ko oh. Ngataas kang sirep. Tanawa, alik dali. Alik dali. Ay, Kon, nasi ron-ron. Hi Ron, may buntag. Dali, ay sige, pangkuan baw. Malay niya ako saad sa imo haron ah. Man gyapon ko katukod ana oy. Ha? Ay gitinuod itong giingon ni mga dalang ko mo sirep di ay. Ay, inga na jud biya ko mastorya no kay tinud-on biya jud nako. Hawa sa gud Jimmy B kay di man ay mo karon-ron man na. I-try gud ron. Sana all kay ron-ron. Eh. Asa gid ay oy. Ha? As kay di ko katukod. Tira na, uy, makabalora ka, ana. Kabalora lagi ka, ana. Pandara ba? Sige, saki. Mura siya gawa na lipay, eh. Kayo. Hindi ako katukulan ni ko eh. Umatag kag motor nganong kani pa man. Kamu po nako katasan ning motor? Dili ka ganan sa akong gihatag. Ay, Nag-effort sige. pa baya ko kuan. Gipaban-uban pa po na ako kumangod para ihatod lang ni. Kuha na lang ni di man mo dawat niyo. Nagilom diha. Ipabalik mo pa. Baga, ikag na mo. Pero nga dawata na, oh. Ikaw pa'y tagaan, ikaw pa'y magbagulbol. Tasa kay noon. Oh, na. Alam ka, bakilid ba ni Dire? So, day ka. Okay lang. Hmm? Eh, dala na balik ni. Taas kay ba? Ikaw na, ulaw ni Nicolo. Gipaban-uban pa pud biya na ako kumangod para ihatod lang ni. Ako na lang nite. Nagilom dira ah. Gihatag ko ni kang karon-ron man eh. Di man imuha. Dayon sa dito ko, lo. Dito ka dito, lagi sa da. Dito. Padayon na yung bisita. Kidayin mo dire oh. Ika man, sige. Kuan og daan kag motor. Sige. Kuan. Yeah. Kay unsa may kuan ni mo ana nganong pangutana ko ba kay basig naingon ng mga silingan na mo pa nga. Lah, kasi arep lagi si Ron-ron. Di pangmartahan siguro nila tong bayhan na to unsa ba? May nang i-explain sa iya nganong gihatag nimo na ipahibalo nimo nganong mo na imong plano para ito ma-issue diri ba kay kabalo na ka diri sa tong barangay nga bisan pag makapalit lang kag 5 kilos nga bugas, itismis na ka.
may hinungdan nga nung nakaplano ka nga ihat maghatag ka na karon ron? Nagsaad jud bi ako kang ron-ron ko lo nga tagaan jud ako siya motor niya. Gipalit jud ko kay grabe jud gugma jud kay na ako karon niya para ma-appreciate niya akong love para sa iya ba niya. Kanang mag-eskwela siya kay di na siya kapuyon kay makita na ko kay siguro ba siya sakay-sakay di ano niya makita na ko ba para di na lang pud siya magaguhago og plite ba kay mahal pud ba kay nung tagaan lang jud ako siya motor. Ang pasabot nimo kita ni mo siya nga sige commute niya malate pa gyud tinuod man na nya gasto pa gyud kaayo kuno nakauna-una ka nga tagaan na lang nimo siya og motor. So Ron unsa may plano di mo ana? Pa, sa sinuod lang pa. Nang motora gyud, ikaw ganahan na. Pagkipasta yung taasa gyud. Muhatag mas milikol galing nga nang tama-tama ra pud sa tuwa pud. Nang katukod pud ko ba tanaw ko na pasta ka taas pud danaw eh. Ngan saon man ko na pang pastang taasa. Sige og katumba na. Grabe po karon ay wala ka nalipay sa akong gihatag sa mo. Wala nimo na appreciate akong gimo para nimo. Grabe pud ka oy. Dili man. Usap po, di ko katukod ana. Aspud kayo gyud. Pwede ilisan nimo lahi nang mubo sad ba? Mag-aapon na yung naong oy. Og dili ka na ako ano lang na. Sa joke lang ko lang. Bitaw ko kanang naroon na sa inyo ang duha ka muna lang pagsabot ana di lang ko maglabot. Ikaw na lang balang ron. Magabaad ka mong trabaho ba? Pag-istorya lang sa mga ko. Sige. No, kay mamisbis ako sa akong mga tanglad o mga sangig. Man ko na ron nga nabayaran naman ko na. Alang naman ibalik ko na sa balay matingala sila nganong nagpalit-palit kog motor niya di ko kabalom motor. Saon man ko na sa balay nga di man po ko kabalom motor niya. Nakapangatik pa gani ko dito nga para na sa akong manghod niya lain kayo di nimo na dawaton. Nya grabe jud ba na ko kuan ana no gipakuha pagay ko na sa akong manghod dito sa kuan. Drive lang sa manghod good. Kabala man mo drive ang manghod. Tinuod lang di ko ganahan ng motora ba. Wala na nagbalik, dala nagbalik. Gusto mo gana ko kanang mubuon ta. Sama na di ko katukod. Dali sa balik no. Unsa day gusto nimo nga motoron kay para maka-adjust ko ba ug unsa akong madali dinhi Bisag unsa god kanang gamay o mubo nang tama-tama ra sa ko makatukod ko ba. Kanang tampas ng tahasa po dana. Ang mubo lang god tama-tama ra sa ko ha. Sige, ihatag na lang ko na sa akong manghod niya. Kuan mangita na lang ko paagi para mapalit na ko to imong gusto para makapalit na lang po kog gamay. Pwede na mo bili na god. Hindi mo kung kag-problema nimo god. Ay, dili magud na problema, mas maproblema kung sige kalit, sige baklay sa inyong eskwelahan. Sige ron kay ihatag na lang pud ko na sa akong manghod. May mangita na lang po kog gamay para sa imuha. Basta wa ko ni bungat nimo ha. Wa ko nangayo nimo, ikaw na bahala. Sige, mato na ko ron. Mubalik ra ko diri Ay, ron ay mo papa. Miss Bisoy. Ay sige, ingnan na lang nga. Niuna na lang kog ko. Sige. Sige, mato sa ko ron.